Sige, play! Good play. Bukan mo ay. Dili, sa iyo. Ug ang makatagan sa kuana, makatagan sa gisoyop, kuaon automatic 20 pesos. Wow. Le. Dili ha. Unsa man na? Unsa imong nainom? 1 2 upat 3 ha? Mike. Sulti lagi unsingan. Ha? 10 9 8 7 6 Royal. Sige. Kuang 20. 20. Sige, start. Unsay nainom nimo? Unsay nainom nimo? Suka. Sige. Unsa man na? Ha? Royal. Gi kuha 20. Sunod. Di makita ano ang Oh, nyara. isa. Nyara. Makita na isa. Lisa na to straw. Sige. Play. Sige. Ha? Suka na. Wala. Dili na suka. Wala na. Okay, sunod, play. Sige. No. Okay, 20. Batay 20 dai. Sige, play. Good play. Bukan mo ay. Dili, sa iyo. Dili. Sa iyo. Sige, Sunod. Pwede. Oh, najis di lagi. Suka sa balot. Ah! Ay, sa talikod. Okay na. Okay na gina. Oh. Dito kita sword. Okay, play. Ay, di ka po. Atras. Sige. Gusto yung sa'yo magusto. Dili. Sige na, dali na. Sige, go. Suka. Sige, 20. Ano yan? Ano po dito ko? Okay na. Thank you.